nga nagmakuli siya o gusto na siya mobalik sa iyang asawa. Apan murag birahon siya ati Jen sa iyang kahadlok ug kaulaw nga kung ano mobalik o magpakita sa iyang asawa ug balik tungod siya ang sala nga nakig-live-in siya sa iyang ex sa high school pa niya nga uyab ati Jane. High school sweetheart. Yes, inaana. Mostly, no, inaana Ate Jane. Nga na mo to, o baka nga, kanabitang miingon sila sa atong madunggan nga mga istorya sa atong mga elders nga miingon nga. Bisag unsa kuno kataas sa prosesyon, mubalik gyud sa simbahan. So, inaana siguro unsa kay buti pasabot sa mga katigulang nga nato ana, no? Og ato pang ipahimutang sa kaagi sa atong later sender karon Ate Jane kung unsay imong ikasulti niya sa iyang nasinatian nga problema karon, no? Sa iyang kinabuhi nga nakita na niya kung unsa ang batasan sa iyang ex. Yes, medyo natanungan ko katong kung ano, bisag unsa kataas ang prosesyon sa simbahan gud ang padulngan kaya kaniadto akong akong pagsabotan na Ate Will magkaunsa-unsa man kalisod sa mga nag-uyab ra man ko pagsabot ana kaniadto no magkaunsa-unsa man kalisod ang mga pagsulay dati kay di ba pagka naa kay ingon pa pangulitawhan dati sa kinaraan lagi di ba dili siya lalim labi na kung kanang naagyoy pamilya nga nagtamod-pod og ingon pa kultura di ba medyo maningkamot gyud ka maghago gyud ka pero mao na ingon nga kung worth it ka maimo gyud makuha gyud mo ang mga kamot sa babae nga imong ginterisan. So mautong sa simbahan daw ang tuloy kasal ang padulngan. Kasal ang padulngan di yes, ay. Mautoy ako pagsabot. Ambot pud ka sa uban pud nga mga ko ano. Medyo na question ko pinakalit. Pero anyway, dito sa atong letter sender. Siguro maupod ni ang sa akong mga nadumduman no, mga istorya pod sa mga katigwangan nga naghawid na kuno og bulawan gibuhian pa kay nakakita og ordinaryo nga bato. Bitaw no na ay uban gyud mga ka-feelings realidad naman pud ni no sa palibot karon sa mga experiences nato dili man ta personal ang naka-experience pero nakasudong ta nakailata oo nakita ta nakailata og mga tawo nga may mga ing-ana nga mga desisyon sa kinabuhi no nga imbis nga nakaplagan na nila ang pinaka ingon pa precious pinaka mabilhanong bato sa ingon pa sa kinabuhi no kanang sa kaminyoon di ba kay ingon pa dili nimo ma-identify or dili nimo masigurado nga tinuod ang bulawan kung dili mag-agi sa mga kalisdanan or kanang mga di ba initon na unsa pa ni mga proseso para ma-prove nga pure gyud siya nga gold. Maora pod na sa relasyon mga ka-feeling sa akong nga nasabtan no. Dili lalim nga dili dali nga makahanap og tawo nga mahimo nimong kaabag or kauban gyud hangtod sa imong sa naa pa kay kinabuhi sa mga problema, sa mga pagsulay o sa pa din nga kapaitan sa pagpadayon nimo sa imong kinabuhi. Pero naay gyud uban nga bisan pa man og na-experience na nila, nakauban na nila, kaabagan nila, ilang backbone during times of needs, during downtime, pero pag makakita sa kanhi, murag makalimtan ang mga giubanan nila, ang mga pagsulay, ang mga experience nila sa kadtong nga ingon pa tao nga maugyoy pinakagusok unta niya kay nawili pa sa mga nangagi sometimes manggod tungod sa kanang dili maayo ang break up or unsa nay mga ambot lang pud ka sa iban nga mga sa uban nga mga experiences no kay sa ako mga naobserbahan kasagaran sa mga past dili man nato matawag nga as in totally ex gyud kay naabayay uban at will is mga MU lang marag yes, nagka-understanding lang pero walay kanang relationship gyud nga formal na ay mga ingana nga experiences nga nawala si past tungod kay dili klaro kanang walay sakto nga communication or walay pinaka ingon pa closure o walay ka klaruhan kung anong naing-adto to ang nahitabo. So murag naa ang feeling nimo nga bitin ka, feeling nga daghang kay mga pangutana gusto nimo matubag, na ay feeling nga what if na continue to unsay paingnan. So naa ang curiosity. That's why pag makit-an og usab
si past ang tao nga dito na sa imong kagahapon medyo ma-excite ka nga makigbalik. Ang uban Yes. pod Ate Will, murag ang kanang excitement pod nila nga what if mo kuan ko ani bisag na ako'y kani na ako'y pula na musulod mo adto gihapon ko kay pula na makikita gihapon ko kay another pula na kung masakpan ba or mailhan ba or makuanan ba ko mabantayan ba na mga ingana ang rason is kanang excitement nila or kanang ang kung say tawag ani sa Bisaya kanang murag ang challenge gaani Ate Will nga makaya ba ko or mailhan ba ko or kana bang dali ba ko ani mabantayan murag something ingana pero maunay giingon lagi nga kinahanglan na before ta mag kabot og desisyon ato sang balik-balikan og timbang kung angayan ba worth it ba ang imong pag-try o kung dili ba siya maka-apekto sa umaabot kay na ay mga desisyon gyud nga out of curiosity or gusto lang gyud nimo mag-experiment wala na nimo mahuna-huna kung may impluwensya ba na sa umaabot or for the meantime ra gyud ang effect ana kay maunay gingon lagi no nga pagka magdesisyon ta og basta-basta lang posible nga mahaya na ta sa umaabot sa Yes, experience sa Ate atong Jane. letter sender karon naa siya mga paninguha paunta nga magbalik sila although gusto sa mga anak pero maulagi na nimo di pud nato malikayan nga mobati kag ingan tungod kay ikaw mismo kabalo ka nga naagyod kay sayo so sa imong mga pangutana actually prangka nga pagkaistorya dili na nimo matubag kung dili nimo sulayan Yes, Ate Jane, correct. mo communicate ka or di ba ka magpakita ka tinuod sakit kung matamparos ka og mga istorya nga kamatuoran kanang posible mo bati kag kainsulto posible mo bati kag pagpanggamay kanang nanliliit ka or unsa na lain nga termino pero Murag i-lockdown na siya, Ate Jane. pwede posible mo maka-receive ka og pandirian na ka pero mao na giingon sa karon nga mga nga henerasyon no siguro deserve Deserve. dili nimo ingon pa pwede nga takasan na nga pagbati kung nga maoy posible gyud nimo nga madawat tungod kay unang-una aware ka nga dili sakto na dili na sakto unta to nga relasyon nga communicate pa ka sa imong ex tungod kay naa na kay asawa minyo mo kasado mo and naa kay commitment unta sa iya ha pero mo gingon nadala man lagi ka sa tentasyon so kung gusto mo matubag imong mga pangutana naa sa imo ang buhat kung unsaon pagsulbad or unsaon pagtubag ang mga pangutana sa imuha actually naay uban na Ate Will no nga mga asawa bisan unsa kadako ang sala nga or sayop nga nabuhat sa bana kanang wala gani gihapoy kana bang walay mga pandiri or willing gihapon sila nga Yes, magawat. mo long- gyud to'y tinuod nga nahigugma, Ate Yes, Jane. as long as nakit-an or nabati gyud sa imuha nga nagmahay or nagbasol na ka sa imong nabuhat nga sayop sa imong nabuhat nga sala. So naagyod sa imo ang pinakalakang para matubag ang imong mga pangutana. So mao ra to akong ikaalagad sa atong letter sender. Yes, salamat Ate Jane no ug aduda po ko ikadugang kang Sir Darwin nga sa imong mga pangutana nga gusto na ka mo balik sa imong asawa apan kanang birahon ka sa imong kaulaw ug kahadlok. So sa ako lang murag dili man siguro ang ngayan ka nga mahadlok kay sa imong gibuhat nakasayod man gyud ka nga nakasala ka ato and then siguro wa man siguro kanang asawa kong tinuoray ang iyang paghigugma sa imo labi na kay naamoy tulo ka anak so madawat siguro ka niya pagbali kung tinuoray ang imong pangpangayo o pasaylo. Yes. Mm-mm. So inana no kay mo nagiingon kay na Ate Jane nga sa akong giingon nga wala ko sa akong madunggan permi sa una nga walay procession daw nga bisag unsa ka taas sa procession mo balik gyud na sa simbahan. Nagpasabot nga usa sa inyong relasyon isip magtiayon nga kuan mo no nagagi blessingan mo sa Ginoo diha sa simbahan and then ni kuan ka ti walang ka or nangita ka og lain
Sumakabilang yes, makabilang bahay, and then moabot gyud ang panahon nga kung makita nimo nga ang imong relasyon adtong imong gikahibalag nga dili mo di ay compatible, so mo nang mobalik gyud ka sa imong Return to sender. yes, return to sender gyud ka. So inana dili nato daghan ng mga kaagyan daghan ng atong mga nasairan nga mibalik gyud sa ilang original wife. Kay dito nila nakita, makompare man nila Ate Jane kung Tama. giunsa sila pag-atiman sa ilang original wife ug sa kaning gipuli nila kay mostly good kining mga Ate Jen, mga exes mo intervene na sa inyong relasyon tungod siguro na siya purpose. Yes. Yes, personal Tinuod. purpose nga gusto lang niya nga siguro na siya mga hinanakit nimo sa unang panahon sa kamo pa gusto lang siguro siya mo retaliate Ate Jen. Yes, or di ba Yes, ka Ate Will sa iyang kahimtang is Mm-mm. ana siya ingon pa na ipundar. Yes, O, ana siya mga naipon. makita niya nga maayo na ka kahimtang, so Financially stable. yes, stable na ka, so muna isa po na nga gi-after, di ba? Makabenepisyo siya. Yes, nga no kunong mostly ang babae gyud mo kuan gyud no, matintal gyud, so kung na ay kwarta ang lalaki labi na kung siguro kuan siya kaayo Ate Jane kaning unsa pa nga ani galante. Oh, so dito nabihag pagbalik ang imong ex pagkatapos wala na kay kwarta. So diha Wala na na. ka ising-isingon sa Ninghupas na. yes, nihupas na ang gugma kay wa na kwarta. So inana ang tinuod nga panghitabo gina daghan na dili lang ikaw ang nahitabuan sa kinabuhi ni ana. So dapat karon hinuklog magkuan gyud ka no, mangita gyud ka o pamaagi pinaagi patabang sa imong mga anak kay dagko naman imong mga anak na imong eldest murag kuan na karon mga 20s na siguro na or ibutang ta high school ati fourth year high school or senior high. So dako makatabang na siya pag kuano pasabot sa iyang mama nga dawaton kap og balik. Kung tinuoray gyud ang imong pagpangayo og pasaylo kay namay uban Ate Jane nga magkuan ra kanang murag taphaw ra bitaw nga sa baba lang. So inana gidi ay no nga ang panghitabo sa atong kinabuhi dili nato mahibaw-an pero mo nagiingon nga ang original kuno ang asawa kinahanglan na agi mostly gyud nga mudawat gyud sa bana kun mo balik na sa iyaha. Kay iya man ang labi na kung wala gyud siya nangita og lain Ate Jean kanang Yes. iya yung gi-preserve Dako pa ang ang posibilidad. iyang pagkaasawa. So mo nagiingon nga wala kay kahadlukan. Kay basta i-accept lang nimo nga nakasala gyud kaniya. Kay tinuod man gyud makita man gyud nato nga aduna gyud kay sala. So mo na giingon nga ang imong mga nahimo murag ingon nga i-charge to experience na lang to nimo and then di na ka mag-utro. Kay walay asawa siguro nga malipay kung buhatan sa ingon di ba Ate Jean? Nga labi na nga pakit-on ka nga murag happy na kaayo sila dito sa iyang kuano bagong kaplag nang ikaw gibiyaan ka Kung nga. ikaw nag-antos. Pero ana man gid ang life lagi ko no nga na ay mga trial. So kuan na lang sa imong asawa no nga wala gyud kaniya kana murag wala pulihi Ate Jane kay imaingon na siya nga gusto siya makigbalik. So sa ato pa kuan free pagyapon ang iyang asawa. So mauro to nga among ikahatag kanimo Darwin nga imong buhaton nga ang pagpasaylo gyud ang pagpangayo og pasaylo mo gina imong buhaton and then pag kuan na mo magkinabuhi na ka nga kanang ma-appreciate nga dili na siya maghimo og mga pagpabuyag pa kay kasagaran ra ba sa bana nga inana kung babaero mo balik ra ba gid na di ba Ate Jane kanang murag mo na iyahang kinaiya so kana mo imong bantayan Sir Darwin nga ipasalig nimo sa imong asawa og mga anak nga di na ka magbuhat og utro. So mauro og karon atong basahon ang atong napiling quotes for the day nga gikan sa Everyday Power nga sinulat ni Steve Margavoli nag-ingon. It is important that we forgive ourselves
for making mistakes. We need to learn from our errors and move on. So Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa Yes. atong coach for the day. Yes, tinuod na Ate Will, no? Dili man gyud nato ikalimod nga matag usa sa ato makabuhat og sayop nga mga desisyon. Pero bisan pa man ana, kinahanglan nga open ta sa kamatuoran pod nga atong pasayloon atong mga kaugalingon. Kay tanang mga sayop nga atong nabuhat, syempre makakaton gyud ta og mga pagtulon-an dinhaa. And maunay gamiton nato para magpadayon sa kinabuhi. Para dili na mabalik ang mga nangagino. Maunay giingon pasaylo nato atong kaugalingon og dawaton nato ang sitwasyon and ang atong nakabot didto nga pagtulunan maoy atong himuong nga sa atong padayon nga paglakang. Himuon nato nga inspirasyon o sa atong padayon nga paglakang para dili na mausab ang atong nabuhat nga mga kasaypanan. Yes, salamat Ate. Bible verse for the day gikan sa sulat sa Matthew 10:31 nag-ingon. Fear ye not, therefore, ye are of more value than many sparrows. So nagpasabot na pud ni kanato mga ka-feelings, nagpahinumdom nga dili ta ang ngayang mahadlok kung na ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay gipalangga gani ni ang mga langgam nga wala kuno na ning kamot kita pagkaha nga iyang mga anak diri sa kalibutan both sa ang atong paningkamutan nga magkinabuhi kita uban sa Dios. So mga ka-feelings wala naman tayo igong oras sa atong pagpadayon sa pag-uban-uban karoning kahapon no nanto na lang ug mang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Wela ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.